Yan. Siguro butangan na nako kuan washers o bruska okay na mawala na ng tingog ana. Alright, ana siya. Wala yung tingog. Yan. Hello guys, welcome to my vlog again. Katong akong unang vlog na niingon ko na naisaba dire tungod sa cover. Na cover ani na belt. Na may cover ning belt ding wala ra si ruska. So moto ako akong giibot ang ruska sa iyang cover guys. Pasensya kay wa ko kakita. Wala na ako na video o giunsa na ako pag-ukab ning cover dere sa ihang mga belt kani kay akong vlog guys. Puro first time na ako ning akong i-vlog kay haron na atay makatunan na makaya ra di na to mag DIY bisag dili ta mekaniko. Ni guys mao ni akong giibot guys kanina cover na gikan diha kay maong saba kay masangit man siya dire masangit man siya dire inagihan ani akuha unya sa dihang nakuha nako syempre ibton man ni pod videohan ra nako unya unsaan pag-uli kani kuhaon man pod ni kuhaon na siya usa ni makuha ni cover. So mao dayng hugaw kay dire na part kana mag-ukab gani ta guys at dala limpyo na lang pod na sa dihang akong giukab kani siya mao day murag nay hugaw kaayo diha kay naa day siya leaking. Actually dili leaking, murag moist ra ba, gamay ra ba kay pagkuha nako siyang gauge, oil gauge man ang iyahang o-ring sa gauge naluag na di ay ilisana na motong palitan na lang po na kog apil. Okay, imbis kay ang akong giayo ron kanira kay matingog kay masangit diri gamay. Dili masangit gamay. Atong ako na lang po ning palitan. Nya mintras na ukab na limpyuhan na lang po. Limpyuhan na lang tanan. Ito guys. Okay guys, mauday ni ang cover sa kilid sa makina sa akong multicab. Itong cover sa alternator o katong kuan mga belt niya diha ang hinungdan day guys itong bolt dire morisag na spacer ang bolt dire kanang wala na siya kuan wala na siya bolt ug siya tinagalog pa tornilyo kay mao day ni siya ano siya problema mao ni siya bolt niya din kani siya bali spacer kaning dako spacer din kani siya bolt ni siya dayong naputol dire dapat unta day ani anak ni siya anak ding spacer dayong mana si bolt niya naputol dire ang ihang function nani kana siya kana na bangag anak sorry anak na siya anak ni siya anak na siya dito guys nya o di wala naman siya kana putol man anak na siya di na siya kapaakay na putol man mo tong saba kay nagtutug mo sig tingog mo na siya saba kayo kay naputol mo tong nipalit ko ani surplus
Kay dili ko ganahan o mga ordinary na bolt ni palit jud ko surplus. Okay, ana na siya diha. Ana. Dayon ani ako alang na siyang paispatan guys sa welding shop para makuha. Ani mo ako ikulid diri. Okay na. So mao to guys, sa dihang nagkuha ko aning turn sa alternator cover tungni gubaa. So nakita po na ako diri sa sunan sa city ang kaning iyang ilalom naglik or Gamo City kay tungod ang iyang o-ring luag na. So ang kuha napalitan na ko sa ako ang obserbasyon guys, dubuok kinahanglan og kanaas kaning sa ubos dako na o din kaning dire medyo gamay-gamay. So mao to guys, nakapalit og o-ring niha sa shop. Manay bag-o na ring po dayong medyo gamay-gamay. Dayong kani mo ni karaang o-ring mo ni karaan guba na. Guba na. So labay na nato. So ang unahon nato diri dapita dako na uwin, dako na o-ring. O-ring di ay o-ring. Taod na to. Sayon kay taod guys. Madala ragwanhan. Okay, pasensya kay ha kay gagunay kog cellphone na guys then po dire ni gamay-gamay. Dali lang yung taon guys. Ano na, pwede na nato ipangbalik og taod guys. Kani ako sa nagpaispatan sa welding shop para makuha ning bolt. Okay, let's go. Okay guys, gikan ako sa welding shop, dili makaya og kuha ning ruska. Ay para na siya sa kadugay, lisod na. So ang atong gihimo, ngita na lang ta og bushing na ingon ani. Bushing na ingon ani. Sa ruska, sulod diri ang ruska. Ana, sabi mo na lang ito gipuli. Bushing na lang. Okay. Ato na itaod guys. Let's go. Oh guys, nanata diri. Ato anang itaod ang cover sa ato ang kilid sa engine sa alternator. Ug ang kaning ato ang sukdanan sa city, ug sa Binisaya pa na bag-o og o-ring. Okay. Guys, ato na itaod ang cover guys. Diri ni siya nato ipaagi sa ilalom. Ug inyo hapon ning kuhaon guys kun ning antud pagkuha diri pod gihapon ipaagi sa ilalom. Paubos. Karon kay taod man nato. So pataas siya, pataas. Yeah. Then guys, ato na itawad ang ato ang sukdanan sa city. Bag-o og o-ring. Okay. Guys.
hugta na to guys. Tapos ini guys. DIY guys, DIY, do it yourself para makatipid. Wala pa na ako gipanghugtan ang ruska guys kay mutaod pa ta sa katong main issue unta katong dili man tong ruska. Katong busing ug nut kani. Ya, sa taas ta magtaod. Okay, lagay sa taas guys kay taon na nato ang oros kaani og spacer murag spacer diri. Oh, mao na to guys, panghugtan na nato. Kaya ito na ibalik ko taod ang ligid. Negosing diri nakatakod. So dili na siya mo dool sa belt ang cover. Mora na idaot na karon hilom na kayo. Na wala na tingog. Makina hilom. Okay guys. Salamat mana. Guys, nataon na po nakuha na ako napakita niyo pagtaon kay walay tigunit sa video. Yan guys. Wala na ini. Ha? Wala na siya. Wala na ilik. Oh, wala na ilik mana. Okay guys, salamat kay guys. See you sa next vlog. Salamat. Sa wala pa naka-subscribe, please subscribe and like my channel. Salamat. Bye-bye.